Madjong adlaw ninyong tanan. So guys, dahil rekos bahin, hauli na ko kay ugma puhon mo sa kog biyahe padung sa Tagbilaran, Maribohok City. Dahil nabitaw ko sa bahay guys. Kay mo biyahe ko po. Magkuanday ko unbox, basag was box. Pasalamat dahil kong ate muna kay dakoy kanang naay kuan. Pasalubong, gikan og asar tugikan si daghan ka jung salamat nimo te sagdi sa nang video kay napay daghang mga susaling at sa likod short guys arka pick short kita pagatang dang buog ganing kabanggag abuhan na pero nice siya guys violet color thank you kajo te kare guys parang liksian salamat kajo te anja naapoy kuan dress dress ara kahanutoy kaju ara ka mamurds na anja lami na gajud maligog dagat kay na anak ko pang kuan na kit anak zaro grita ka uyab danig apa am tiya ganahan nga kit ang katadaning buhog laging nag saling gubot anja dapat ko ikuan guys kanang na yung pinalit ni Ate M sa Cebu pa ni parang humuta ra ba jud original napasidlanan parang mahal mo man kang napakita nam siguro na ninyo guys dress pad ni siya pang mat og Ate Barbie at og ni Ate M pa pang rampa ko no inja guys daday ko pasalubong ni Lixian da chocolate mo ni ang hinatag ni Ate M guys. Mo ni ang ihatag ni Lixi sa kanang nay di pa siya mo paso arong magkugi jud paso arong di jud mo sapot-sapot mo ni ang bitbitin dadto arong maganahan pud siya mo paso. Unja gapon kay dato man kanang ICM nakakita mo og clay kuan color 24 color unja na payduhaan nga symbol ba ni pang gipalit kay ganahan mo siya nga ni clay. Darabe pagkugi jud kuan be rampa og tara nga gajud istorya og sajaw og paso kay arong day award si mama. Dapay gatas guys nga gihatag ni Ate M parang liksian. Munyang dadon ugma puhon. Nja daraga siyempre di jud ni ma kuan na ho jud ning kapinangga kadyo kay first time na nakakuwag niyan. Diya guys karon kay nanam ko sa bahay mag-adto ko sa hong kanding kay maglugway ko kay kawaw na kuno matupang nanay adto ko sa kanding lugway ko mara to guys da salamat ka ni Ate muna sa imuhang pasalubong to sa kusang kanding kay naan sa natuang kanding nawar bagus nawag usa wa narbadag usa kay nahigwaos na adto sa ko kay nag-um naman basig matop kog merkado kay mapalit kog sudan na mo. Hala nag-uwan na guys, wa gajud palibak ag uwan gajud igo ra gajud ko ipaabot. Diya nagtaod pa ko sa hangban majurit. Nagkuan ko guys na nagbutas. Kay ingis mother magbutas balik panda gihuktan kay ara ka uwagan kaajo. Nara da nagpa susapid ice karsadang bismagan ka masapi na pa doktor. Darag kanding kay nagsampit na. Ay siya ko no. Me. Giwana naman mo. Asa ni nay? Ito lang ng tising nay. Ila tising ni nay. Ila tising. Dali mi. Kaya na naiwan. Nasabit-sabod na. Ning una nag-imong inahan. Kau una. Kau, katuod na mo sa inyong pamujo. Dari gibitak masiguro ka kay dak. Pit mong kunot. Kamauna na sila. Di apa isa ka. RMG. Yung saan ka bang iro? Salaag ka man. Lakaw! Pagsige! Pagsige kay mabasa na ko. Tanawag pandag imong kagari. Na anong kadana? Kay ara ka kagari. Dali mi. Nahinlo na dari guys to likod. Halalo ira magilang silunganan gikuhaan magugkuan guys.
Nabitik nagla. Ikuhaan magkugsin, guys, na. Pagsige. Huy, pagsige. Iring man ron. Dari ra, Ginoo. Kaya, kuha agsin. Luoy ka, dugang kanding dani. Saan naman ni nila? Masiliban man eh. Diha ra sila, masiliban gihapon. Maditong isa namatay. Barameng! Ihukot sa rin na guys, kaya jag makabuhi dyan eh. Manhagiring, giwagan pod. Inja guys, to nahilo na sila. Si nanay naghukot kay. Love you Yaliana. Si nanay naghukot guys kay. Magkabitik kuno og atason nga na sila. Looy raman. Na nga gusbat na magilang atop kay kuhaan man. Inja mo adto ko la mayoron kay mo kuan kog nabay kuan. Wa dias mayor day tos tagbilaran eskwela. Naabay kamutis ijahang mama kay mupalit ko ang dadon adto ila ka Mama Julie. Kumapuhon. Inja yan hala dako nagmelon. Aw limon, melon. Dako naglimon guys to. Grabe Carlan guys ga. Way pagluib ag mga dahon ara ka himsug ka ado. Wa may problema mag tamag-tama ko kay ado naman ko'y butas. Grabe dagom na to guys to Lapok na pa di ka ado. Kuan. Nanginlo dari na. Hani ron? Unsa ronay? Potpot ko nunay. Brato ra lagi potpot nay. Kadungog na nay. Dadako limon, melon. Nagbuwak kay naghigwa. Sat na kaurin nagsanya das daward bitin na. Alisa day, kamusta man ang lagay mo? Okay ra tayo sa. Okay ra tayo. Nadaga na karong buwan wa pa. Nadaga na wa pa. Ha? Hay kin say naka-orange. Hay naka-orange. Kasat na kaurin sana das daward bitin na tayo sa. Si Brian. Hay sa kanila dali. Hi. Hi Brian. Awa ko ni mo tayo sa. Diyan anong awawan? Wa ko ang tatay. Ay, sus marusip. Daghang salamat. Wapa kuno ko sa naol. Kuya ra ka tayo sa. Ay, nagadjud. Susumangil ka naman. Arong agasahan na pod. Mama sa tira ni ni. Gimingaw ka nga ti Mayor day? Hi ka nga ti Mayor. Hi, ito sali. Nag-uyab-uyab na sige bitik ka diha no. Hala, sabaan ka mamaali ron. Hala. Kanta sa gikawang sagot tayo sa. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Mana? Ikaw rapod. Ikaw sumpay, dali. Ha? Di ko kay mo tayo sa. Gimingaw ka na, day? Kiss nga tayo sabi. Kiss. Tara nga kay Marmang. Nga na, kiss pinapiti. Hamas at istir tayo. Tuwas ilang pa mo, Ju. Tayo sa nita. Hamas. Hani man eh, kapadas ni hinog. Sino? Saan manok mo nina? Hamas kay istir tayo sa. Ise! Lister? Tuwas ijahang karsupok. Uy, himbaro kayong kugmangga. Mura jajag manggag mahala, Ju. Sayuti man day ka ni. Na, diag mo tong undoy daari majuri. Duding-duding. Duding-duding na taret. Nangiti manis imuhang anak ret. Yag imong anak ni mo tiri Bartol nangiti. Wanam guro ni ligo-ligo. Yun ay magiligo ret. Nangaryos na maglapok. Ha? Luoy raman ni Bartol. Bartol, ragnog iro. Grabe pag fishing Bartol gamo. Puro maghikag. Sati hapit naman matay iro.
Nag-unsa ka ba na, madar? Hani mag-isog ba? Puot-puot ba nanay? Namado na bitaw rin daari nang buwak dia. Sunod adlaw, mag-harvest nas manang sa jang bulang hoy, abuwan di ay. Ito pa nga, deliver ubay ah. Sa kanahag ubay. Yan, wala na rin. Yung barok na yun na uwan. Oo, wala naman pa. Kung numero hab, wag mo to, kada ang tabi-asang nito.